ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Unang Biyernes karon sa buwan sa Hunyo, ato na sang himuon ang atong monthly nga debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Nga karon sa gabi himuon nato ang atong vigil sa Alliance of Two Hearts. Magsugod tag alas 10 sa gabi hangtod na gid na sa buntag. So kining maong debosyon sa balaang kasing-kasing ni Hesus o ang putli nga kasing-kasing ni Maria, ato ning gihimo aron paghimo sa atong mga kasing-kasing na maliwat sa maong mga kasing-kasing aron mohari ang gugma, ang pasayloay, kadait ug kalinaw sa tibuok kalibutan. Padayon sa natong iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig hatag sa ilang mahigugmaong suporta pinaagis pagpamalit sa atong mga slots nga unta punon sa Ginoo ang ilang kasing-kasing sa gugma, kalinaw o kalipay. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoong Dios, himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahalingan sa iyang gugma aron kon mahisama na kami kaniya angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. Busa daygon ta karon ang mga tawo nga Diosnon, ang atong mga katigulangan nga nangagi nga mga kaliwatan, aduna uban nga wala handuma, ingon nga wala gayod sila magpuyo niining kinabuhia, nga nangamatay og hikalimtan, sila og ang ilang mga anak sunod kanila. Apan daygon ta kining Diosnon nga mga tawo, kansang matarong nga mga binuhatan wala gayod hikalimti. Ang ilang kabantog magpadayon ngadto sa ilang mga kaliwat ug mao kini ang ilang sulundon. Ang ilang mga kaliwat magpadayon sa pag-amping sa kasabutan ug sa kanunay maghimo niini tungod sa gihimo sa ilang mga katigulangan. Ang laray sa ilang banay magpadayon hangtod sa hangtod ug ang ilang kabantog dili gayod mapala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo nalipay sa iyang lungsod,
ang Ginoo sa kabag-ong awit sa pagdaig diha sa katilingban sa mga nagtuo kaniya. Papalipayang Israel diha sa iyang magbubuhat. Pasadya ang mga anak sa Sion diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan diha sa sayaw sa pangilin. Paawita sila og pagdaig ngadto kaniya, dinuyugan sa piyang-piyang ug alpa. Kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, ug gidayanan niya ug kadaugan ang mapaubsanon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Pasadya ang nagtuo kaniya diha sa himaya. Pawita sila tungod sa kalipay diha sa ilang mga higdaanan. Ang tagas nga mga pagdaig sa Dios manaaunta sa ilang mga tutunlan. Mao kini ang himaya sa tanang mga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Misulod si Jesus sa Jerusalem unya miadto sa templo ug mitan-aw sa mga butang niini. Apan kay hapon naman miadto siya sa Betania kinuyugan na sa napulog duha katinun-an. Sa sunod nga adlaw samtang namalik sila gikan sa Betania, gigutom si Jesus. Nakita niya sa layo ang usa ka kahoy igira nga nanahon pag-ayo. Miduol siya sa kahoy aron pagsusi kung may bunga ba kini. Apan sa pag-abot niya, mga dahon lamang ang iyang hikaplagan, kay dili pa man tingbunga. Miingon si Jesus sa igira, sukad karon wala nay makakaon sa imong bunga. Og nakadungog niini ang iyang mga tinun-an. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanan nga namalit og namaligya didto. Gitikwang niya ang mga lamesa sa mga mangingilis og salapi
ug ang mga lingkuranan sa mga namaligyag sa lampati. Ug wala siya motugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa tugkaran sa templo. Unya gitudluan niya ang mga tao. Nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, paganganlan ang akong balay ug balay sa pagampo alang sa tanang mga tao, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Hesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadaniman sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tao. Sa pagkasawumsom na si Hesus ug ang iyang mga tinunan mibiya sa syudad. Sayo sa pagkabuntag samtang naglakaw sila sa dalan, nakita nila ang kahoy igira. Kini nalaya na gikan sa kinatumyan ngadto sa mga gamot, ug nahinomdom si Pedro sa pagtunglo ni Hesus sa kahoy igira, ug siya miingon kaniya, magtutudlo tanawara, namatay ang kahoy igira nga imong gitunglo. Miingon si Hesus kanila, timan-i kini, kung kamo may pagtuo sa Dios, makasugo kamo niining bungtura, maalsa ka og layat ngadto sa dagat. Kung kamo walay pagduha-duha sulod sa inyong kasing-kasing, kundili nagtuo nga mahimo ang inyong gisulti, mahimo gayud kini. Tungod niini mag-ingon ako kaninyo nga kung kamo magampo og mangayo og usa ka butang, tuuhi nga madawat ninyo kini ug mainyo gayod kini. Inigtindog ninyo aron pagampo, kung aduna kamoy kayugot batok kang bisan kinsa, pasaylua una siya, aron ang inyong amahan nga atua sa langit mupasaylo usab kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa taas-taas nato nga Ebanghelyo karon, ubay-ubay sad ang mga pagtulunan nga gipasulod. Murag natingo ba? Daghang pagtulunan. Ang usa sa mga pagtulunan niining atong Ebanghelyo related sad sa unang pagbasa, nagtudlo ni nato aron mahimo tang balaan, mahimong santos. Sige ko na bilingi ay mong tupad na balaan na ka. Ang wa mulingi buangon. Unsa may makapabalaan nato? Una, kinahanglan ang atong kasing-kasing limpyo. Ayaw pag tinir og mga dautan nga mga pagbati niya. Ang hunahuna sad limpyuhi, ayaw sad pagtinir og mga daotang hunahuna. Musta maron iyong kasing-kasing, limpyo o hugaw? Say klaro. Unsa may makapalimpyo sa atong kasing-kasing? Ang pulong sa Ginoo. Muna si Kristo nga mao ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao, pag-adto niya sa templo, iyang gilimpyuhan ang templo. Yan niingon siya, ayaw himo ang taguanan sa mga tulisan ang akong templo, kay balaan ang akong templo. Nya kining atong lawas gitawag nis Ginoo, gi-affirm pod nis mga apostoles, labi na ni San Pablo, nga gitawag tas Ginoo og templo sa Espiritu Santo. Ang unang gisudlan sa Espiritu Santo
aron mahimong templo mao si Maria. Napuno siya sa Espiritu Santo. Kita sang tanan pagbunyag nato misud pod nato ang Espiritu Santo. So templo na ta sa Espiritu Santo. Okay. Ikaduhang lingi sa imong tupad. Ing na congratulation, templo ka sa Espiritu Santo. Ano ba? Painom dumi. Kanang imong bana nga nagsigig inom, ing nadong templo ka sa Espiritu Santo. Kanang imong anak nga adik kayo sa computer, nga tapulan kay tanan, ing nadong day templo ka sa Espiritu Santo. Ano ba? Imong asawa nga yaw-yawan kay tanan, ing na templo ka sa Espiritu Santo. Nya kining templo sama aning simbahan dunay panahon nga mahugaw depende sa naggamit sa templo. Nakita mo des kilid na mga gipang repair nahugaw man nangaguba og sugod ang kanang mga nabang iyang steel nato. So atong giparitats. Kumusta man inyong gilikuran? Sinaw na? Ana. Pero niabot na nga napakpahak kay na diri ay kilid ato na sang iparitats kay mao lagi na moabot yung panahon nga mahugaw ang templo. So kinahanglan nato i-renew, limpyuhan. Nya ang gamiton paglimpyo ang pulong sa Ginoo. Karon unsaon man pag-check, kinahanglan mapariha ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Hesus ug ni Maria. Kana bang ang gihigugmag yung maayo sa kasing-kasing ni Hesus ug ni Maria mao ang pulong sa Ginoo. Kamo, nahigugma ba mo sa pulong sa Ginoo? Ha? Luya kay kiting higugma. Sige, atong review ho na sad kay paborito man gini natong pulong sa Ginoo. Sa may tubag nato sa Salmo karon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinsa maning lungsod sa Ginoo ang nagtuman sa iyang mga sugo. Kamo, nabilong ba mo sa lungsod sa Ginoo? Nagtuman mo sa sugo sa Ginoo? Nagsugo bang Ginoo nga kolorin ang buhok? Nagsugo wa. Pero ako mag-ingong kisay ng Lord ha. Nagsugo bang Ginoo kiskisi ng kilay? Nagsugo bang Ginoo nga paputian ang inyong naong, usban ang colors yung naong? Nya nagsugo bang Ginoo mo lagi nagsugo bang Ginoo nang imong gibuhat ron? Kung wa gani magsugo nya nagbuhat ka pasabot nagsupak-supak ka sa sugo sa Ginoo. Nahigugma ka sa sugo sa kalibutan. Na say kuyaw. Kanang nakigbuwag sa bana na kinasal sila or nakigbuwag sa asawa, nagtuman ba na sa sugo sa Ginoo? Kana sang nagtipon nga way kasal or civilly married ra, nagtuman na sa sugo sa Ginoo? Wa. Kanang maningil sa utang, nagtuman na sa sugo sa Ginoo? Nagtuman? Kanang kasigig kusmod ang naong ngadto siyang silingan kay lagot kay siya, nagtuman na sugo sa Ginoo? Kanang sigig libaks pari, nagtuman na sugo sa Ginoo? Nagtuman wa. May malagi kay mong mutubag. Kanang sigig palit og slat, nagtuman na sugo sa Ginoo? Nagtuban. Sabi mo yan, namalit mo og slat. Palit, siyempre. Kanang wa mo palit, unsa nagtuman na wa. Kamo no, medyo kay mong musulti og mga kuan. Mo na ingon ang Ginoo dire kung ikaw muhalad, di ba naingon siya, kung muhalad ka
Akon ikaw inigtindog nimo sa pagampo, kung aduna kamoy kayugot bato kang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga atua sa langit mo pasaylo usab kaninyo. Pasabot diha sa imong kasing-kasing karon, kung naa kay kayugot ni bisan kinsa aron malimpyo na, pasaylua siya. Kanang imong bana nga dugay na kay nimong dawata kay tuwa siyang kabit, karon imo na siyang dawaton. No. Kanang imong asawa nga bisag kinsa lay ni paanak, imo na nang dawaton. Di ba? Kanang imong igsoon nga siging libak nimo, siging daot nimo, giilugan pa kas katigayunan nga binilin sa inyong ginikanan, imo na nang pasayloon. Di ba? Sawan, pasaylo na mo. Malimpyo din na inyong kasing-kasing. Mao na makapalimpyo. Nya mahimutang mga santos, matud pa sa unang pagbasa ni Propeta Sirach, daygon ta kining Diosnon nga mga tao kansang matarong nga mga binuhatan, wala gayod hikalimti ang ilang kabantog, magpadayon ngadto sa ilang mga kaliwat og mao kini ang ilang sulundon. Kana bang magbilin tag sulundon nga kinabuhi. Muna mo ingon ang uban nganong sige mamugampo anang mga santos na manay ka no? Kani kang usa ni atong basihanan kaning gisulti ni Propeta Sirach chapter 44. Naingon siya diri, busa daygon ta karon ang mga tawo nga Diosnon ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan. Muna San Vicente Ferrer, wa ta magampo atong giday nya atong himuon nga sulundon, sumbanan aron ta mahimong santos. Wa ta magampo ani mga santos, wa sa ta magampo ni Maria. Butang-butangan magita sa to mga igsoong uban nga nagampo kuno ta. Nay sigig text nako, taas kayo iyang text. Padre, nganong magampo manggid mo anang mga ribulto? Naku, wala lagi mi nagampo. Nagdaig mis Ginoo pinaagi sa mga santos nga gibutangan anang ribulto. Sa dili nagampo gyud mo. Nako, ay wa lagi mi nagampo. Sa muluhod man mo nako, oo, muluhod mi tungod kay nagrepresentar man sila sa Ginoo. Di man mimiluhod anang ribulto, tangtangan ng ribulto sa kong atubangan, di ba padayon nagyapon kog luhod. Nako ka na bang ribulto pagluhod nako atubangan sa mahal nga birhen, tangtangan na kuhaa, di ko mo barog, muluhod nagyapon ko. Budupa ko sa akong kamot, atubangan anang ribulto nga crucifix, kuhaa na, ang dupa nagyapon ko. Kaya di man na mo akong giampuan. Sige, di, nagampo gyud mo. May pag-i-block. Anong pugson manggitang nagampo? Kamo, nagampo din mo ng ribulto. Tubag sa ampo. Mga buangon mo. Ano magampo man ka ng ribulto mo? Bita nang ako, magsigi kong sangyaw din nga, ayaw lagi mo anang pagsigig sentro sa ribulto kay dili na mo itudlo sa Katoliko. Kana bang maingkap adto jud ko sa Simala, adto jud ko sa Pitalo, adto jud ko sa Santo Niño Basilica, adto jud ko sa kuan kay arong jud dawat na kong grasya. Fanaticism kana. Ayaw mo pagtuman ana. Bisag asa pata. Naa ang Santo Niño, naa ang Birhen, naa ang San Vicente, kay ngano man nahiusa na sila sa Ginoo. Pagampo inya pa din nalata mo atong Simala adto didto, pero dili tungod kay naghuna-huna ka nga kadto ra gyud tuburan sa grasya nga ihatag sa Birhen kanato. Pwede sad mo dinhi San Vicente Ferrer na atay Birhen dinhi, pwede sad mo diha San Fernando el Rey, pwede sad mo diha Siate, pwede sa mo adto dito sa Bugo na San Vicente dito, niya sa tay San Vicente din nindot maginatong groto.
Kugihan kayo ang nag-atiman diya. Nintag dugay pa na mga matay. Kaya bang, nganong anha magyug ka ng ribulto mo sintro. Hangto na lang hinoon nga magtinukmuray na ta kay mohikap jud ko anang ribultuha nga giprosesyon hangtod yatakan ko na lang ning akong kauban nga ning kuyog hangtod mamatay ni bahala na nagmamatay basta lang makahikap ko anang ribultuha. Fanaticism kana ug diha ta naigo sa gisulti ni Kristo. Hugaw ang inyong kasing-kasing. Wa ninyo makita ang tinuod nga presensya sa Ginoo. Wa mo'y pagtuo nga tinuoray. Walay pagtuo nga tinuod. Tuo-tuoran ang inyo. Hikapa to, idagkot ning kuluras kandila, inusnos ning lanaha. Tuo-tuo na na. Isagon sa panang kandila, imong idagkot ang meaning sa kandila nga akong sunod ang kahayag ni Kristo, akong padanagon ang kahayag sa pulong sa Ginoo dinhi sa akong kasing-kasing. Di na magdepende sa color. Di ba? Kamuro na lingi-lingi tupad na sabang ka na kay pagtuong tinud-anay. Kanang tao nga Katoliko kay tinuod man gid atong tinuhoang Katoliko, dili na mamunga basta way tinuod nga pagtuo. Mao na ang hulagway sa kahoy nga igira nga gitunglo ni Kristo. Dahon ra ang diha niya, dahon pasabot dayan-dayan ra. Kutob ratas dayan-dayan, may kita mo decorate ani mga altar, love, celebrate dayon, magsigi tao ka ng pista, dayan-dayan ra na. Naparabagay atong kabuang, magpista og birhen, nya mag-misgay. Birhen ang gipistahan, nya misgay. Magpista og San Lorenzo Ruiz, magtari. Magtari. Sakto ka na. Di ba? Magdisco. Gadisco ra ba sa tadi niya ito sa pagkuhan? San Vicente Ferrer. Pero ang atong gihimo, Christian disco, dili lagi pangwarta. Unsa man ang misgay, pangwarta. Kuntis-kuntis. Mistin. Oh, mistin. Pasulob-sulobo na ng mugbo keng short. Usahay pa, kanapang swimsuit. Lakaw-lakaw anang atubangan. Bilangkad-bilangkad diha. Inyo lang gipakauwawa ng inyong mga anak, mga gwapa ra ba kaayo, hangtod lang noon nga lain ang utok sa nagtanaw. Nya kay ang pari ibutang mas atubangan kay usas mga judges. Galain na sang utok sa pari. Nya may kana. Nihaom pa kana sa limpyo nga kasing-kasing, nakatabang kana pagbalaan sa tong kinabuhi. Nganang inyong pagsigi diha og himo anang hinubugay, inom yun, hubog yun. Nakatabang ka na. Mo na ingos Kristo, limpyuhi ang templo. Kay dili gani, tunglohon tas Ginoo, malaya kita. Malaya. Mo nang daghan karon ang atong mga nasod, apil na sa ning Pilipinas, nagkagubot na tagmaayo bisag kunuhay na atay pagtuos Ginoo. Kay wa na mo bunga, dahon na lang, dayan-dayan na lang. Yang anong wa man mo bunga, kay wa na puy ang tinuod nga pagtuo. Malaya ta. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusang paglingi. Yung na, wa pa ka malaya. Wa pa ka malaya diya. Oh. Muna, kung di ta malaya, mga matay man ta, handumon kita sama ni Bishop Chopilo Kamomot, namatay gihandom gyud, pasidunggan gyud, matud pa ni Propeta Sirach, kay nakahatag sila kalipay sa Ginoo. Mother Teresa of Calcutta, hinaoton ta nga kita sa dinhi mahimo sa tang kalipay sa Ginoo o kalipay sa lungsod sa Ginoo.
kay daghan tag mga bunga nga mapahimuslan sa uban ang atong mga paghigugmaay. So kaning namalit na tog slots, nalipay ang Ginoo ni kay mubunga ni og nindot sama anang kumbinto nato ug mobarog na siya. Ang nagpalit sa atong SBF dag maoy daygon kadtong namalit og slots nga SBF dag. O di ba? Pila na may atong halin karon, niabot na og 21,891 ka slots. Patak. Hangtod na gina, mamatay man tingalis Padersiano, mamatay na sila sa Brad Loloy, basig mauna pa na sila nako. Kana silang mga atong mga finance council, kaning atong mga pastoral nga porting kugihana, kaning ato dinhi mga chapel leaders, mga matay tingay na sila. Pero kada nato kakita nining atong simbahan nga naingon ani, kakita mo ana bisag kana na lang mga lingkuranan nga naingon ana, makaingon dayon mo bunga ni sa among pagtuo, bunga ni sa among paghiusa sa among kasing-kasing og mga bahandi. Dili may mga dato, dili may mga milyonaryo o bilyonaryo, pero nakahatag mig minilyon nga mga proyekto tungod og alang sa simbahan. Ang bunga sa kahoy gamay ra kay na ikumparar sa daghan kayong mga sanga og mga dahon nga gihatag sa Ginoo, pero ang usa ka buok bunga nga gipangita ni Kristo igo na nga makapalipay niya. Pero guway bunga tunglohon tas Ginoo ug malaya ta, pasabot dryness, stress, depression, nervous breakdown ang dangata nato, malaya ta. Daghan kay rong nervous breakdown tungod sa wa na pabungaha ang pag-ampo, wa na pabungaha ang gugma ug pagpasayloay sa usag-usa. Manindog ta katungop amalaya, pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, musangpit kita ngadto sa atong langitong Amahan nga nagbukbo kanato sa tanang mga grasya. Uban sa mahal nga Birhen Maria, moingon kita, Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan magtudlo sa katawhan sa Dios sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios tungod sa gugma inay sa kahadlok, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga magmatinud-anon kita sa sugo sa paghigugma sa Dios ug sa atong isigkataw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagpuyo diha sa kangit-ngit sa sala, makakaplag og kadasig og kaisog sa pagtuman sa mga kasuguan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga dili gayud nato pasagdan ang mga masakiton, ang mga idaran ug ang mga nagmingaw ug sila nga nanag-antos sa nakalain-laing mga balatian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay makakaplag na sa pahulaing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among mga pag-ampo. Langitong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy diha sa
mapaubsanon ug mahinulsulon nga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga Amahan tungod sa hilabihang paghigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak, uban sa dili ikag-asoy mong kaayo, itugot nga sa among pagpakighiusa uban kaniya, makahalad unta kami kanimo ug angay nga mga gasa. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo kaysa gibayaw na siya didto sa cross sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa linagbasan nga kilid nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan ug busa uban sa mga santos ug mga anghel, nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga mahisama unta kami kang Kristo dinhi sa yuta, o maangayan kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Nya mahitabo ra ni kung limpyuhan nato kanunay ang atong pagkatemplo sa Ginoo, pinaagis paggamit sa mga pulong sa Ginoo ug pagpuyo niini. Salamat sa nagpuyo sa pulong sa Ginoo nga nakahatag nato dugang kalipay ang namalit sa atong SBF DAG. So kamong namalit niini, salamat kaayo sa ako nagikaingon kaganiha.
ang atong halin sa SBF DAG para sa atong pagtukod sa kumbento nato. Niabot nag 21,891 slots. Anaa pay 54,109 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Usbo na akong pag-imbitar ninyo nga mga pilta sa atong vigil sa Alliance of Two Hearts dinhi sa atong simbahan karong gabi. Hangyo nako sa mga mandated organizations and commissions magpadala gyud mo labing minus 5 ka inyong mga kauban. Puli-puli lang mo kada buwan, sunod sang buwan lain na sa ipadala kay mao manggod ni ang magrepresent nato mga igsuon nga nagpangulo niini ug moapil niini, nagrepresent sa katawhan sa Dios nga nagsakripisyo alang sa kalinaw, pagampo sa kalinaw ug kapasayloan sa mga sala. Kay grabe na kaayo ang kagubot karon, grabe na kaayo ang mga sala karong panahon na. Kinahanglan na gitang mo sakripisyo. Kung si Kristo gibitay sa cross aron malumpag ang gingharian sa sala, kita karon magantos tagampo, magtukaw aron mapuy-puy ang kaning mga grabing sala sa mga tao. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.